Pero gipanginan ako brother nga nag-uban yun ta. Nag-uban ang gwapo o buutan. Mo ra gina. Ano gwapo nga kombinasyon karon? Ang ingon lagi nila ang kagawan bubuhat og balaod para ang imong kinabuhi sa katawan mayahay. Ang ending ron, ang mga konsehal ra may nayahay. Alay ka. So happy na ka nga dagway, happy. Happy na tani. Kana nga dagway, happy na na. Happy na ta. Kay sana lang manubra pa ka. Gwapo ani. Sa bagay, murag antera po kayo, no? Bisa pag si Kagawad Bernie Bitok-Bitok, Isparsia o si Kagawad Jerry Sabanal, bisa pag unsa ka gwapo among plano, kung mayon karon ng Vice Mayor, pre karon nga medyo masi, di ta ka partido, dapat magutana na. Pagdaog sa election, wala na tananay ka na ingon nga kolor-kolor politika, dapat kung para sa katawan para sa Yo, what's up mga Bitokon? Welcome back sa akong YouTube channel og lain na po nga edisyon sa Mukbang, baby. Og nako karon, og nami karon sa Chicks in Boost. Unlimited chicken wings, unlimited rice, unlimited iced tea for only 249 pesos. Natay mga klase-klase mga variants sa atong mga chicken dre. Og syempre, kauban ang atong amigo. Why lain? Di kami magpalata nga kapoy na kayo may sa amon sige pagsulong-sulong sa mga barangay. Jerry Jersab Sabanal. Di anda Jerry Strada Sabanal, Sabanal. Di anda Jerry Strada Sabanal, Sabanal. Pag-alagad sa katawan, mauni ang maasahan. Jerry Strada Sabanal ang kailangan. Brother, mayang gabi. Mayang gabi, brother. Brother, kimbitar ta ka, brother, kay kaon na sa brother. Uy, mga gina kong ganahan sa. Pasensya kayo, brother. Okay ra ba sa imo ni brother? Murag nakahubog na ko suwan. Brother, diri ay kabalak ay itulyukan ni diri. Okay? Natay bulalo, asang bulalo ani? Kanini. Bulalo na nun. Buffalo na, buffalo. Buffalo. Okay, buffalo. Okay? Original. Yes. Yan, original. Sour cream. Kali. Sour cream. Tapos, garlic parmesan. Sapa, parmesan. Nara? Okay, tapos ang spicy barbecue. Mahilig ba ka sa spicy? Okay, larga. Plus, naiwala sa menu, cheese. Cheese. Napag yun. Sisig. Sexy pag yun, anti-serve. Ay. Pasensya na kay murag na gabarina, murag nasa pikas. After this, brother, dili pwede. Question and answer portion. Para mas maila pa, kabalo ko, labi na mga taga-Carmen, kailan na mo ni Jerry's Jersab Sabanal. Ang wala pa nakaila, og miski ako, first time ngay nga namin na nag-ila, damor na ako nakita nga, wow, mauni, layo ra kay ko, mo ni ang pinakakwalipikado nga mudagan pagkakonsihal. Pero unya ato na isgutan, brother. Og, anak alam yan ni brother, kay na may kanang kuan, tripod. Si Mrs. nagpalaban na sa ko. Dagan salamat again nami sa Chicks and Boost. Nami sila diri sa center point sa may Corales. Yes. Larga. Kay ako sa ninyo naon og mix na ilahang sisig diri. Timing kay nagagi kami nagtuyok bulwa, tumambuaya. So gutom gyud kay mi. Imo original plus ang spicy. Yes. Okay. Dira, actually na mo ano. Rada capsule. Lawan na to, be. Unlimited, Unlimited rice. Unlimited chicken. Unlimited iced tea. Pwede mamut ni igual siguro, kanang isagol. Pwede. Pwede sila nga. Order sila lahi o flavor. Light flavor. Pwede. Actually, akong mga anak nasa likod. Nam-nam. Sumagi na mula mo. Naguna na sila, brother. Nagkaon na siya ganina lang. Ano din. Katawa sila. Salamat tayo sa tanan mga kaibitar ka na mo, ha. Salamat kayo sa inyong tanan. Kabulo ka sa doon lang, brother. Sa sige na tuyok-tuyok.
dagan kay ko na-realize ba Saan na? kaning topic ba nga kaning sumo nagigay nga topic ka ng ayuda, sumo na kayo sa tinudang ilang sig balik-balik. Okay. Pero sa diyang mo ta sa Matag barangay. mga batag barangay, sa sortihan tamos tinuod, grabe ka issue. Ma-feel yun nimo ang mga tao nga moingon yun og wala sila kadawat, na uban nga sa aran lang nga dungagan. Basta dagan yun. Promise, ako mismo na kaingon. Sumo na kayo ng ayuda, balik-balik. Pero maugi realidad, tanan na mong gituan, mapadulong ka sa Lumbia, Mambuaya, Carmen, Kauswagan, tanan barangay, mo'y isyo perminti. Nila, usahay gud ginakomperta, may padawang Ormoc City, Brad. Pagsugod sa pandemya, tag-isa kasakong bugas ang ipanghatag ni Richard Gomez. Kapila na ng hatag. Kapila ng hapag. Dito sa ato, nagluto na anang kapangao na ang hingoog. Nanutpik na. Nanutbik na. Oh, kita ganun listahay pa. Ay, sus, Mariusip. Mariusip, mo ginang tinuod yun na. Labi na, Juan, kanang makaadto ka dito sa hinterland. Ang pagdawat sa ato sa mga katawan, grabe ba? Ay, grabe. Mga taga, ato sila mga lagat, taglimaw. Pagaminso sa mga ngalan ba, grabe ang listing nila. Sa gabuhat ang meron niya dihay dire. Pero kipanginan po, pingin ako, brother, nga nag-uban yun ta. Ah. Nag-uban ang gwapo o buutan. buutan. Oh, mo rin Ano na. nagwapo nga ang kombinasyon karon? Siyempre, itong mga kauban, mga yamilicious, mga macho. Ilan. Pero at least, okay lang, kinay pangalan. Buutan. Minsan isa, parmesan. Langit pa ba? What? Parmesan. Parmesan. Mag-iso ko litos. Oh, litos. Litok. Ano mas kami magkinamot, no? Bakit yung manok? Ang manok, kinamok ko ng gano'n. Diba? Maganda sa ako. Kami lang si Cheng. Grabe. Dapat ba sa KFC ba na? Nga, finger licking good? Pwedeng lino. No na. Grabe katulit. Ang uban, usara ka rice. Kami usara ka chicken. Usara ka drinks, pila. Pila ba na ron? Ha? 200? 100 plus. Oh, kausara. Kani. Kani unlimited. Unlimited. At 249. Ay. Kami kasi no? Ang halang ba? Kani spicy. Kasi kung sa Hindi ka sa karabay. May yun yun ba nga. Panahon na. Ba? Panahon na yun. Yung nalahi na sa... Ang iyong lagi nila, ang kagawad, bubuhat og balaod para ang imong kinabuhi sa katawan mayahay. Ang ending ron, ang mga konsehal na may nayahay. Ayay ka. Ang surrender na. A few moments later. Brother, di kaya latang bang marang galison na ginawa ba? Sabi. Unlimited Brad, rice. sa tinulay lang, brada, unlimited iced tea, unlimited rice, unlimited nga chicken. Kung bata-bata pa siguro ta, Brad. Pansit kayo ni. Pas. Pastis. Ay, syempre may lain pa. Nag-prepare ko diri, Brad. O mga kulba nga mga pangutana. Yay. Pang pageant ni. Muna ako. Kasi gusto mo balik ana ha? Okay na, ready na yun, Brad? Ready. Ay, kabala ka, Brad. Gi-review na ko diri. So far, walay about sa mga babae. Mayo. Okay. Okay. Walay about sa mga babae. Nagirahan ko mag ana. Brad, kung na kay gusto o sabon sa imong kaugalingon, unsa ka na? Kung mga pangutana, no? Kung for example, na kay gusto nga usabon sa imong kaugalingon, unsa ka na, Brad? Siguro, kung nakamang gali, no? Dili man siguro ang atong physical nga hitsura or unsa. So, happy na ka na nga dagway? Happy na tani. Ka na nga dagway, happy na na? Happy na ta. Kay, saan na lang, manubra pa ka. Gwapo, ano eh. Sa bagay, murag alpera po kayo, no? Sud na. Murag, kuhan nga, hot tempered na kayo ba? Kanang murag dalira sa puton. Sa puton. Kaya na. Sometimes, mag-expect maguta sa kanang mga things nga gusto na to, pero, wala gina, dili. Murag na tay ka pareha, Brad. Murag na kay expectation, ta kung di niya ma-meet, murag makondeng ka, murag, ano di man mo na makuha, murag ana, tama. Sana, sa atong kuhan gusto So, imo gusto ka na, kanang at least medyo di ka hot-tempered pa. Okay.
Unsay imo pinaka ikaw Brad Carmen magyud ka since birth. Diya gyud ka sa Carmen. Diya na kanida ko. Diya na kagituli. Ya na. Diya na tanan. Okay day. Okay, now. Unsay pinaka di nimo malimtan nga childhood memory. Pinakalingaw nga childhood memory nimo diya sa Carmen. Yes, sa amo, Bern, sa Carmen. Amin, mo nang gitawag mi uga Batang Carmen. Pero ang tungod kay namo ko diya ang atong Cagayan de River. No? So, within ang Carmen na naagi suba. Ang pinaka the most nga digid na ako malimtan kanang makigkuyog sa akong mga mga babata. Kababata. Mga ligo sa suba, magambak-ambak. So ikaw ba'y usa? Usa ka na? Oo, ambak ko tulay. Amba ka nang diya ka nang panulong ka nang diya sa Carmen Bridge. Bridge. Sige na Bridge. So, pinaka-kuha nga experience. Muna yung mga lingaw kay Bay? Muna kami, mingon mi nga, di ka Batang Carmen, kundi ka mambox tulay. Isa pa magtabok-tabok. So na ba? Way purol o gabripra? Nana lugar, kapuro, nay porol. Nay porol. Nanay porol, kay uso naman dito naman sa mga, naman. Ingana na nga tulay. Ingana na ang itsura sa tulay. Inana na. So, shout out sa mga dating ang katong mga katropa nimo dating nga gapang lukso, napalipon. Napa. Ako mga higala diya, mga Batang Carmen, especially sa mga taga-Ilaya, taga Gumamela, ang mga taga-Kasya. So, diya man gid ang akong ginikanan, diya man ko na tao sa may Akasya dapit sa suba. Burag pariya na sa tabrad. Ingana gyud po na akong memory sa na do. Taga mga goy manggugo kay 90s naman ko din ni Balin. Mo gyapon ba tigligog suba. O di lang ko mananggid sa una. Ang problema lang masapnan ko Brad kay pagkagi sa panit. Dry mo puti man. Diya na nga bulabog tanan. Sige. Kung matagang kag chance na makipag-dinner labi na dring dapita. Makipag-eat all you can diri sa Chicks and Boost. Og usa ka famous nga tao, patay man or dili, kinsa imong pilion? Kulba nga pauta na. Oy. Sige, wala. Siguro ang akong pilion si Jose Rizal. Jose Rizal. Ay ko ina mga tanak ang anong dagan si Uyab, dili mo. Dili ba? Ganun Sa si Jose Rizal. iyang mga good deeds, no. And bisag karon na nakabenepisyo ta ana. No? Kaya siya maging nakipaglaban. Ang iyang pakiglaban, in fairness, dili ko nga sinunda nga isama ni Andres Bonifacio. Pero dulot ang iyang pakiglaban. Correct. So, na-amaze ta, muraog na-inspired to sa iyang kinabuhi. Ako sa ipangutan na siya, Brad, nga. Kung saan kayo pwede ni mo ipangutan? Ako ngutan ako, yun sa nimo nga dili matandog imong hinapay. Nanabay pamada sa una? Nanabay gel sa una pamada? Murag na. In fairness sa iya, pilit kay iyang kwan ba? No, hinapay? Murag na. Unsay ganahan pod nimo about sa imong kaugalingon? Unsay butang nga ganahan nimo sa imong kaugalingon? Nasa itong kasing-kasing ang pagtabang. Gana, para nakita ko man gina. Kay maski unsaon, basta na tao, maduol na ako. No? Makaila, madili. No? O makaubas politika. O sa unsang kolor sa politika nga gikan. So nga sa gabatabang gabati tadiha. Karabang basi ingana lang kamo istorya kay mudagan ka pagka-konsehal. Ambot sad lagi. Pero sa ako lugar kana bitaw ang pagtabang man. Kay so far Brad, in fairness Brad, kita kung wala ko nidagan wa magita mag-ila, di ba? Yes. Pero sa tanan lang ko nga nakita nga nato mga karmi may murag ginasot isemo nga ikaw matinabangon. Mao gyud. Labi na katulad yung mga single mama akong kaistorya. Diyos Mariusip. Kasi utan ng asawa, maawayan, di ba ito, ang kasing-kasing ba na, pero usay na one time na nag-istorya ta nga, usahay yun, usay mga itag dispensa, ikaw, may ka nga, usay, daghan yun kay, sa imo panggingon, ako galing sa tinunan lang, ako galing nga, mudagan pa lang, wala pa galing ko nakakuan, ikaw, barangay Kagawan na biya kadaan. Muna imong gingon nga, ikaw tanan, tuition, doktor, engineer, social worker, tanan. Halos na. Muna usay, mga ikagpasaylo nagi, usay nga, matay, di naging makaya. Naagad, kuan, kanabang limited na gad ang ato pong kuan. Resources. Kana galing isip barangay Kagawan palang galing na. Pero at least Brad, kung mabutang ka diha, mahimo kang konsihal sa Distrito 1, mabutang ka diha, medyo mas arang-arang na, dako-dako. Medyo na nagtatay, dako-dakong makuha ang resource na. Ikaduha, Bern, nga niyo, karon kay
kagawad ta. Oh. Wala man gali tay komitiba diya sa Correct. barangay. Correct. Pero kung nata sa syudad, maghimo man tag mga balaod, for example sa programa, Oh. nga makabenepisyo ang tanan. Kana. Dagkap na kanato nga mingon awad para karon mingon sa atong awad. Gapa prenatal ko kay kuan pwede ba ko mangayo ginagmay diya o ginabag. Oh, tama. Naay namatay pag ulang nanawag. Oh, tama. At least ma-address na nimo through sa atong mga programa. Correct. Sa syudad. Syudad, tama. Pero Brad, mo sa netong hangyo nila. Correct. Sigurado po ninyo nga ang atong Vice Mayor mudaog sad si Bebot Rodriguez. Kay tanawa karon na itabo ni Bebot Rodriguez og ni Lord Lansoan kanisingit ko lang. Uy, sila. Loy kayo wala tagay komitiba. Yes. Karon kansawan pa nga ay wala na sila ikuan way nabuhat, wala na sila yung mga resolution, wala na sila ordinansa. Ala nga dili magay paminahon munang uy sa tudang nila dako kay function ang Vice Mayor ha. Kung botaran mi ninyo pohon. Correct. Botari po namong Vice Mayor kay kanang Vice Mayor dili lang na ingon nga nakatang lang na nga mamatay ang mayor dili ha. Dako kay gro lang Vice Mayor, ang Vice Mayor siya mo'y mag-preside, mag-ulo-ulo ang mga konsehal. Yes. Kung dili siya musulti about sa mga konsehal, wala siya di na ito na istorya ni agenda, wa kay mabuhat. Tama mo. Bisa pag si Kagawad Bernie Bitok-Bitok, Isparsia o si Kagawad Jerry Sabanal, bisa pag unsa kagwapo among plano, Yes. kung mayon karon ng Vice Mayor, pareha karon nga medyo masi, di ta ka partido, dapat magutana na. Pagdaog sa election, wala na tanan na ka na ingon nga color politika. Dapat kung para sa katawan, para sa katawan. Pero anyway, na politika man, bisa pag kung saan mo pagpasaka, kung dili ka pansinon sa Vice Mayor, kay feeling nila, dili ka na mo ka partido, wala, kaya bog yung ka. So muna mong hangyo po, para kaniya mo ang mga plano mapos, si Vice Mayor Bebot Rodriguez ato na imong Vice Mayor. Ang akong point is we have to do something about this. Let's not overuse the word ayuda. Unsay butang, Brad? Yes. Last na ni. Unsay butang, Brad? Nga wala pa namo na ibawi about him sa imo ha. Siguro ang kwan. Ah. Di magud na makita sa atubangan sa kamera. Ala tama. Pero Or di mo na kinapakita sa imong mga friends, anapon? maybe. Pero sa mga ginangawa na mo may bawi. Kadang kusog kumuhago. Serious ka? Sa gagamay sa mong lawas? Di giday bay sa kana laging mobile ta ba? Di Hago, gamit man ta. hago. Hago. So, magabot Gareklamo imong partner na sa Samsung. Gikuan bay? Gimay di. Ano ko magito ning gahagog sa akong abay. Di ko gapatulgon. Gimay di bay ang gi-record. Kay grabe glanog. Ano ba? Ana. Nagawa eh. So muna mo na ibawi nimo. Nga kusog ka di ay mo. Kusog mo hago. Brad, nasa Kuya Mino ni Bro nga nila na ibawan. So mo na ba? Nara ba misis ba dapat tarong ha? Di kana nga party ako na lang gisulti saya. Pero kanila. Okay. Kanya akong tail primitive Brad gabasa gini. Ipto na ko ning medyas ron. Pwede di baho? Baho gyud. Muna perminti ko mag-medyas, di ko pwede kanang pasyon nga sandal raw ay medyas. Ana di magsilbi Brad. Adjust. Panington. Wala na yun. Ay. Dagan salamat ninyo brother. Thank you very much brother. Salamat po, brother. At least nakalahot tayo ka sa itong mga pangutana. Sa inyong tanan, dagan salamat. Kaya nakapaabot ka. And medyo nalangan kita kaya mas kabukiran. Pero Kanila lagi, medyo na pagiging sobra. Di ba, pwede. Amo paningot doon ro kay bawal ang leftovers dire. kabayad ka din eh. Kabayat ta. So kauno nato ni 249 ra, only rice, only chicken, only iced tea, perting lamia. Na sila diri sa Center Point, Chicks and Bus. Right. Dagang salamat na sila sa Facebook. Pwede po mo actually mo order online. Okay. Pwede niyo food panda o guban pa. Food Okay? panda. So iwason na namon eh. Dagang salamat. See you sa sunod nato nga vlog. I love you all. Bye. Bye-bye. Ay Kalimting, Jerry, Sabanal, Bernie. Bitok-bitok. sa Distrito 1. Love you. Inyong public servant po. Oban tabay. Uban tumay! Anya na ang idol ng bayan! Espasya, pitok-pitok,